Nagawa mo pa? Magmag ko. Hindi. Lawan sa next class. Kiri pa ba? Pasaan to pa? Ayan pa. Pa? Camping nila. Boy, magtingin. Sakit sa mata. Ayun, gawa mo dyan. Gawin mo pa. Ano gawin mo daw dyan? Ay, ganyan. Ano yan? Camping siguro. Tapos makatulog sa ako. Danger. May bilog lagi dyan. Ha? Papa na yan na biligan mo. Ano ba mo? Camping. There's more. 351. Wow. Oops. Not bad. Yok lah. Yok na yan. Ha? Mana? Mana?
Ay, makulimpihan. Tada! Ay, basta. Testing. Dan ng araw. Kita tuloy. Lucky? Bili para pasiran. So, kawawa. Trabaho lang! Bad. Walpak. Sabihin mo walpak.